Magdula day ko diri. Ngeng. Ngeng. Tula ka. Ngeng. Tulong. Oh, musaka daw ni siya. Ngeng. Uy, wala man siya dalan. Ako sang himuag dalan. Muan akong dalan. Bakuon day na ako. Dalan para makaagi. Diri ka nga agianan nimo ha. Oh, padulong gyud na sa imuhang ligi. Ayaw hawa di ha, butang tika di ha. Sige, saka na. Ngeng. Ngeng, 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 ngeng. Ngeng, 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 ngeng. Siya ngeng. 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 Atras. Ngeng. Bat, eh bat, na ako dulaan, dako kay ko dulaan o. Na, Lamang ko dulaan, daghan mo kong dulaan. Wala tagi bat. Kamyuta o, dako, nindot, daghan ni kadulaan o. Ayaw pang hilabot. Kita palit ana. Si mama man nagpalit ani. Mama ni bat ana o kini. Naagani ko'y kamot-kamot oo. Di man na kamot-kamot siya. Oh, bako man eh. O palit ni mama o, dako kayo. Mahal pa jud kaayo. 4 mil daw ni anang mama. Naamang ko'y si Kwan no, katong sikat man ni oh, no, si Kwan man ni oh, si no, Balbak Queen man, no. Balbak Queen, Man Queen, Man Queen, Man Queen. Haka man si Man Ano ni Queen. siya o, alam ko ani o. Uy, alkansya man na nako. Alkansya. Nagtigom man ko, wala may sulod. Dulaan. Nagtigom ko kwarta kay Ini alkansya. siya o, wala naman liligid, guba naman eh. Oh, kay bago ra man na nakataog gahapon. Sa daong nga bati naman kay na o, di na mo dagan. Nakasurvive pa na siya gahapon na natanggal lang niya ang ligid pero hindi og siya. Walang kuha ni be. Sige, ulam na lang. Ulam po kuha ni. Oh, sige. Kuha na nako niya. Hala, natanggal. Hala ka, sumbong di kang mama, gitangan man mo na. Kini na lang, imuha na lang na oh. Kini na lang ako ang kuhaon no. Oh. Hala, natanggal gyapon. Sumbong mo di kang mama na, wala. Tanga man ni mo. Sao na balik ko. Yubaon man na yung imuhang truck. Anak ka, mahal ang palit sa imong. Gahapon ba ginapalit, di ka rin guba na ba? Anak man ka, nga, gahapon lagi palit. Nya, Buman di kang mama, wala mi, na. Dagot yung ipon. Kitang imong ngipon Jimmy, luoyan nimo oy. Mangulo, dagot manggayo. Sakit ang imong ngipon Jimmy. Ipon. Ito na to ang imong ngipon Jimmy be. Uga man na siya o. Wa na yung sakit ng ipon, uga man na. Nindot man niya akong dulaan kay pwede man ni mga dagkuto. Oh, wala akong kukuto po. Wala akong kukuto. Ang dalaman, buhok na ko. Kuha man ni magkuan man eh, pwede man ni mo og sudlay. Oh. Binot man ang buhok mo ako. Bukago man nimo. Bati man ni imong dulaan na palit. Bati. Gubaon man dai imong Wala ka. dulaan nga napalit. Ito kay man kang mama. Gubaan ni mo na. Gahapon pa niya palit niya Gmall. Sumbag man ni oo, na, sumbag man ni. Nalabab mangka. Oo, na. Sumbagon man ka ani oo. Na maigo ang imong Bati man na. agtang. Oh, bati man na. Ang imong agtang oh, apit na oo na maigo na ang imong agtang. Iso.